may tungod sa bag-ong ngalan ni Ginoong Kristo nga gipakatao siya dito sa Israel nga walay laing ngalan nga iyang gidala dito sa kaniadto sa nasod sa Israel, mao si Ginoong Kristo. Og sa iyang pagpasiguli na si ang gingharian, nagdala na po siya bag-ong ngalan. Ministro Santo Papa Paulino Ongkoy Zamora Agapay. Og kini kanini ang bag-ong ngalan ni Ginoong Kristo, wala gid ni masabti sa tanan nga mga nagkalain-lain nga mga pagtulunan. Og sa pagpasiguli pod sa gingharian din sa Pilipinas, wala pod tanan gipaila. Maparehara gud atong pagpanghitabo sa unang panahon nga si Ginoong Kristo dilubong na siya. Giingon diya sa Mateo 28 bersikulo 1 nga iwas sa adlaw ang igpapahulay og nahon ang adlaw sa semana si Maria Magdalena niadto gid sa lubnganan ni Ginoong Kristo. Gipangita gid niya didto yang nga may duha ka manlulunda nga sa uluhan og sa tiilan, pangutanan niya nag-ingon siya nga, Senyor, kung ikaw man gani ang nagtago sa akong anak, tug-ani ako kay kuhaon ko siya. Ikaduha niya ang pangutanan, ingon na pud siya. Senyor, kung ikaw man gani ang nagtago sa akong anak, tug-ani ako kay kuhaon ko siya. Ikatulong pangutanan niya. Ikatulong pangutanan, niingon din siya. Nga tunga naman si Ginoong Kristo sa pultahan dito sa yang lubnganan, si Ginoong Kristo na yang ipangutan. Niingon din siya sa kang Ginoong Kristo nga, Senyor, kung ikaw man gani ang nagtago sa akong anak, tug-ani ako kay kuhaon ko siya. Nya kay niduol man din si Maria Magdalena kay ang hikapon ang yang anak nga mao si Ginoong Kristo. Niingon din si Ginoong Kristo, ayaw sa ako pagkikapa kaya wala pa ako makaadto sa amahan at tuwain nun akong mga kaigsuonan og suginli sila nga ako nabanhaw na. Unon niya dayon sa iyang pagkabanhaw atong sutaon sa Biblia og sa tibuok bang katawhan siya nagpaila. Sa iyang pagkabanhaw, nagpaila ba siya sa tanan dito sa nasod sa Israel nga iyang mga tinun-an nga katong nakaila sa iya lang abot sa iyang pagkabanhaw. Naon niya kay wala man siya dito nagpaila sa tanan, kun dili didto ra man sa iyang 12 ka apostoles. Kanang giingon diri sa Juan 8 bersikulo 32, kung kamo nagabalos kang maturon ug ang kamaturon naghatag og kausan mao na atog yung pamatud-an. Pagkabanhaw niya sa kaniya dito, wala po siya magpaila sa tanan. Nagikan siya sa patay. Diri sa buhat 10:41 sa iyang giingon, apan sa Dios gibanhaw siya sa ikatulo ka adlaw o gitugot nga siya igapakita dili ngadto sa tanang tao kundili nganhi kanamo nga gipili sa Dios. Ingon nga mga saksi nga nangaon og nanginom uban kaniya human siya mabanhaw gikan sa mga patay. So nagpasabot klaro kayo nga si Ginoong Kristo wala magpaila sa kaniadto sa Israel sa daghang mga katawhan kundi dito lang siyang gipagpili. Mao na karon sa iyang pagpasiguli sa iyang gingharian kay wala man niya matuman dito sa unang panahon nga wala man si dawata didto, mo na siyang pagpasiguli diri gid siya nagbunga. Mo na siyang pagpasiguli pud diri kanato sa Pilipinas nga walay laing nakaila, kami mo'y nakaila diha kaniya, mao na kami pud ang magpanghimatuod mahitungod kaniya. Kay si Kristo sa kaniadto pa wala siya magpaila sa tanan, wala siya magpaila. Pagpayang pagpasiguli pod, wala gyapon siya magpaila sa tanan kung dili dinhi kanamo ra nga iyang mga gipili. Kay si Kristo pinili man sulugoon sa Israel, pinili. Kanang giingon diya sa Mateo 12 bersikulo 18, aniya akong anak akong pinili, akong kalagmay kalipay diya kana. So nagpasabot si Kristo pinili. O kami bod nga yang mga piniling katawhan, dili man gani kami ang nagpili diha kaniya, ug kun dili siya gid mismo ang nagpili kanamo. Juan 15:16 nag-ingon sa diha, hinunoa dili kamo ang nagpili kanako, ug kun dili ako ang nagpili diha kaniya aron mahitungod sa pagpaila sa iyang bag-ong ngalan. Mo na karon ngay ipaila ginamo mahitungod sa iyang bag-ong ngalan. Nya kay musupak-supak mo bugay mo kay moingon mo nga satanas, demonyo. Naunya ka na inyo ang gipasipadan nga ngalan mo naman ang
bugtong anak sa Dios amahan nga yang pagkataos yang gi pasiguli ang yang gingharian kaniadto sa Israel nga napakyas. Oh, ug moingon na pud may tungod na pud sa kamatayon ni Ginoong Kristo sa krus, moingon na pud mo nga nag-success siya. Duha ka punto ang gipangita. May tungod sa kamatayon ug may tungod sa tong pagtangtang sa tong sala sa kalibutan kanatong mga katawhan. Siya ang nagtubos. Oh. Kanang giingon diya sa Nutungha siya sa kaduha. Hebreo 9:28. Unsa may ang giingon dre? Kamo mao man usab si Kristo. So tapos makahalad sa makausa aron sa pagkuha sa sala sa mga daghang mga tao. Mutungha sa ikaduha, dili labot sa sala kun dili sa pagluwas hinuon kanila. Nga matinghuhaon gayud magapaabot kaniya. Oh, mutungha man siya sa ikaduha. Nya kay nitungha naman siya. Maghulat dai mo anang naang maghulat dai mo sa naong ni Ginoong Kristo nga katong nahitabo sa nang panahon sa Israel katong tuang yang naong nga dili naman to mao. Nya og katong yung paaboton, dili na gini to maila. Dili na to yung maila tong naong nga. Kanang giingon diya sa Marcos 16:12, mutungha sa laing panagway nya yang gihulatan si Ginoong Kristo. Katong naong nga niyang gihulatan na ang pangutana karon na nailato ninyo siya, nakita ninyo sa material. Nakawa mo niya makita, niya kay giingon naman rin nga mutungwa sa laing panagway. Naon niya, wa magi ninyo makita dito sa unang panahon sa Israel. Nasamot na noon karon nga sa nagdala siya ang bangunan, di na gid mo makaila sa iya. Kay kami mangyud ang nakaila sa iya sa material. Nagpakataw gud siya sa mua. Kanang Pilipos 2:5 nagpakatawo siya, gihawa sa iyang lawas og nagpakamaterial, nakig-uban kanamo nga yang mga katawhan. Siya mga katawhan ba nagpasabot, nakighalubilo, nakig-uban gid siya kanamo. Mao na nga diya na mo siya naila. Oh, naila na mo na sa diya. Oh. Og maingon na pud nga ngano man ka naman si Agapay nganong niang ingon sila nga ngano dong gatago do si Agapay. Nao ang Biblia may atong patungonon kanang giingon dia sa Isaias 45 bersikulo 15 nga nag-ingon sa diya. Siya ang usa ka Dios sa Israel nga nagtago kinsa mang ang pangutan na karon kinsa mang Dios ang naunang panahon sa Israel nga mao man si Ginoong Kristo. Unya kay siya ang pagpasiguli nagtago man siya. Unya mangutan ako karon sa inyo ha. Dito sa unang panahon sa Israel nagtago siya dito nagpakita og nagpaila sa nga siya ang Mesiyas. Di ba nagpaila? Siya ang pagpasiguli nagtago na siya karon dili na pud siya patyon aron matukod gyud niya ang iglesia. Mao na ang gipasabot diha sa Isaias 45 bersikulo 15 nga nagtago siya. Oh. Nagpakaubos, nagpakaulipon. Oh. Wala sa ingon nga kanang naang matagad nimo siya pag-ayo tungod kay nagpakaubos siya, nagpakaulipon, nagpakamaterial, wala sa ing katahom nga kanang imo siyang daygon. Pero wala mi kabalo di ay nga siya na ang bugtong anak sa Dios. Karon lang namon hibalan nga ang espiritu sa kamataran mo nagpanghimatuod may tungod kaniya. Oh. Mao na nga naila na mo siya, dili na mo nala, dili man na mo. Kuan. Naunya karon kay musupak mo kay moingon pud mo nga Satanas na kana mo'y dakong problema gininyo, dili gina mo na problema. Kay kami nakaila man gid mi. Kaha og dili pa siya tinuod ang bugtong anak sa Dios Amahan. Ipaila ka na mo siya sa inyo ha. So dili na. So tungod kay kami ang nakaila sa iya, may tungod sa iyang pagpasiguli sa iyang gingharian. Mao na nga kami ang magpailam may tungod din diha kaninyo. No na siya. Naon niya ka matuod, na kay tinuod man gid pod, di man pud na malalis.